Giabisuhan sa Department of Public Works and Highways kung DPWH-11 ang tanang motorista nga mogamit una og alternatibong ruta samtang temporaryong gisirado ang Bolton Bridge 1 ug 2 sa Quimpo Boulevard, Davao City human sa nitigayong sunog sa mga balay ilawom sa tulay niadtong Enero 15, 2022. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH-11, kinahanglang temporaryong siradan ang tulay tungod sa ipahigayon nga integrity ug structural testing sa mga engineer. We will be conducting core testing sa Bolton Bridge 1 and 2 karong adlaw to test the strength and consistency of the slabs. And then we will come up with recommendations kung unsa ni intervention ang buhaton sa opisina aron ma-repair ug mapadali ang pag-reopen sa maong mga tulay sa publiko. Dugang ni Ortiz, dunay nakitang problema sa estruktura tungod sa dugay nga exposure niini sa kalayo. Duna usab hangyo si Ortiz sa tanang lokal nga gobyerno sa Davao Region. We have already recommended the indefinite closure of the southbound bridge due to notable deflection sa struktura tungod sa dugay na exposure niini sa kalayo. As for the northbound concrete bridge, if it is found out na minor ra ang damage, then we can recommend for its reopening provided na light vehicles lang ang makaagi. Aron dili na mausab ang mga panghitabo, we are requesting all LGUs within the region to clear bridges and other structures of informal settlers. Nangayo ng daan og dispensa ang DPWH sa publiko kay maghatag og volume sa sakyanan ang pagpasirado sa Bolton Bridge. Gihimong alternatibong ruta sa mga sakyanan gikan sa ikulan o northbound area ang Sandawa, samtang ang mga sakyanan nga pa southbound gikan sa Quezon Boulevard musubay kini sa San Pedro Street. Niadtong Sabado, nasunog ang 26 ka mga balay ilawom sa Bolton Bridge pasado alas 9 sa buntag nga miresulta sa bugat nga dagan sa trapiko sa lugar. Anaa sa ikaduhang alarma ang sunog. Sa karon, wala pa masayri kung kanusa subling paagian ang Bolton Bridge, sanglit padayon ang pagpanubay sa DPWH. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.